Mga higala, kumusta? Ilabi na sa mga supporters o nagmahal kang Tatay Digong. Nasayod ko nga nasubo kita pag-ayos sa mga panghitabo o padayon lang ta sa pag-pray para kay Tatay Digong. Ang gusto lang nako i-share kining akong gihimo nga song parody para kay Tatay Digong. Ang title ani Tay Digong uli na. In the tune of Sana'y Laging Makapiling, April Boy Rehino. Tay Digong uli na, kapaabot misimuha, naghuod among dughan, wa man lang ka napanalipdan, sa nagdakop ug sa nagpadakop, kadaghanan sa inyo naglagod, kawa ninyo'y balatian sa tiguan. Sa mga biktima sa Ijiki, si Tay Digong di ba nagsuri? Dili ba mo kapasaylo ang ganing Ginoo? Tao lang siya sa mata nato, kasipyatan pud mahitabo, apan wala na gituyo ni Tay Digong. Karong tay pailog lang, nagampo kaming tanan, kung doon lang ang Nederland, amo na kang gibisitahan, apan tayaw lang kagoon, ang katawan kanimo pabor, salig lang sa Ginoo, siya maayo. Salig lang sa Ginoo, siya maayo. Welcome back soon tayo. Thank you.